Usa ka pulis ang gidakop pinaagi sa entrapment operation sa General Santos City. Human giingong nangilkil sa kabanay sa usa ka piniriso aron paspas matud pa kini nga makagawas sa prisuhan. Nakaalerto si Efren Mamak. Naundang matud pa ang halos napulo ka tuig nga pagpangikil o extortion nga binuhatan nining usa ka pulis sa General Santos City. Kini human gidakop sa Intel Operative sa General Santos City Police atol sa gipaygayong entrapment operation sulod mismo sa police station kung asa kini na-assign sa Barangay Tumbler pasado alas 7 sa gabi adlawng Martes. Ang maong suspect, usa ka police staff sergeant, gireklamo matud pa kini sa asawa sa usa ka piniriso human nangayo matud pa og kwarta kaniya ang pulis alang kuno sa mas paspas nga pagproseso aron makagawas ang bana sa babae nga nakadetain sa mismong police station. Apan gumikan sa kulang ang kwarta sa mong biktima, nagdesisyon na lang kuno kini nga magsumbong sa kapulisan. Hangtod nga nahagbong sa usa ka entrapment operation. Ang ating biktima ay hinihian ng 10,000 pesos as to facilitate the drug arrest. Maybe, sabi niya, siguro mapababa yung kaso o kaya i-twist nila yung affidavit or kaya hindi madadala sa ibang kulungan. Natagalan nilang ginagawa yon. Mga almost 10 years na yon sa kalakalang hindi maganda. Wala na mi komento ang mong suspect na pulis diyang gikuhaan og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao. Kasi natin ko sa ipa-abot mensahe, sir. Ginasuwayan pa sab namo makuhaan og pahayag ang asawa kinsa nag-report sa pulis sa mong binuhatan lakip na sab ang bana niini nga napriso. Posibleng mag-atubang og administrative case lakip ubang criminal cases ang mong suspect nga pulis. Nagmahiwatig lang yan na ang ating PNP Gensan ay talagang walang sila santo. Basta may report na may gumagawa ng violation of law, talagang action na natin yan kagad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.